trust in His ways. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang pista ni San Matias Apostol. Mao ni siya ang napili nga ipuli or gipuli ni Judas Iscariote kadtong nagbudhi ni Hesus niya nagpakamatay hikog motong ilang gihulipan pinaagi sa ripa guided by the Holy Spirit napili si Matias unya usa ni siya sa mga diehard nga followers ni Hesus hangtod gyud sa iyang kamatayon unya murag mga tuig 80 AD namatay ni siya pinaagi sa martyrdom either gilansang sa cross or gibato ba ni siya daghang mga account sa history nasa niingon nga gibato nya human giputlas liog. Ang importante na nagmaunungon si San Matias sa iyang pagsangyaw sa ebanghelyo hangtod gyud sa martyrdom. Uban kaniya padayon natong iampo nga magpatalinghog unta sa ebanghelyo sa maayong balita ang katawhan sa kalibutan ilabi ng ato mga leaders. Kita sa dinhi hinaut unta nga tabangan ni San Matias nga makatagamtam nag mga igo-igong ulan para sa atong tubig nga gikinahanglan ug nga ang atong mga benefactors and donors nga nagsikig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning atong mga slots para sa atong proyekto mahatagan unta usab sila sa mga grasya nga makaluwas sa ilang lawas o kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gidugang mo si San Matias sa pundok sa mga apostoles. Tuguti kami nga tungod sa iyang panabang sa among kalipay, sa maayong palad, sa imong paghigugma kanamo, mahimo unta kaming takos nga mahiapil sa pundok sa imong mga pinili. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni Ana, samtang nagtigom ang mga usa ka gatos ug kawhaan ka magtutuo, mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan diin ang Espiritu Santo pinaagi kang David, mitagna mahitungod kang Judas, ang mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Hesus. Si Judas usa kasakop kanhi sa atong pundok
kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala nay magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa kinahanglan mo apil kanato ang usa ka tawo aron mo saksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. Ug kinahanglan nga usa siya sa atong pundok sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo, si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan usab siyag Justo, ug si Matias. Unya nagampo sila, Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa itudlo kanamo Ginoo, kun kinsa niining duha nga imong gipili nga mupuli kang Judas sa pagkaapostol nga iyang gibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human niini nagdipa sila kun kinsay mahipuli ug si Matias mao ang napili. Ug gidungag siya sa pundok sa napulog usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Dayga kamong mga sulugoon sa Ginoo, dayga ang ngalan sa Ginoo, daygon unta ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono
sa kahitasan ug nagadung-aw gikan sa langit ug sa yuta nga naa sa ubos. Hatagan siya sa Ginoo ug usa ka lingkuranan uban sa mga kadakuan sa iyang lungsod. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan, nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong Amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw o mamungag daghan mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si Judas Iscariote murato siya sanga nga na sapli ba, na siparit sa punuan niya, kay kinahanglan magyud 12 ka main nga sanga ang gi-establish ni Kristo, motong giilisa nila og lain nga parihasad ni Judas kuyog ni Hesus sukad sa pagsugod niya siyang ministry niya. Karon kay nangamatay naman sa itong mga apostoles sa lain-laing paagi, pero kasagaran martyrdom, sige sang ilis, siging ilis og sanga, mga bag-ong mga sanga. Ilingi ay mong tupad ing na sanga ka ni Kristo, sanga ka ni Kristo.
or ilisanan. Basig ilisanan ta. Nya matud pa ni Kristo, dili kamo maoy nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo. Munang kining atong kinabuhi, labi na gis kinabuhi sa pagbinuutan, dili ni atong kabubuton, gi-inspire ta, gidasig ta sa Espiritu Santo aron mubuhat niya na kay usatas gipili sa Ginoo. Ako bitaw magunahon ako kani kang namalit na tug slots, sila ba kay gabuot ani? Nakarealize yung ko nga dili dahil ni kabubuton sa Ginoo ang pagpalit, o dili ni atong kabubuton lang ang pagpalit og slot. Tandugon ta sa Holy Spirit, dasigon ta, gipili ta nga kanini ang maoy mo tabang pagkumpleto sa atong proyekto. Bitay mi text nako, ingon siya, grabe gid ang kalisod sa among pamilya karon padre, kay naay among mga bayronon perting daghana niya murag nahunong mang trabaho, murag papahawaon na pod sila sa ilang giabangan nga balay. Wa na gid sila mahimo, pero sige ra gid sila tabang sa mga nanginahanglan. Apil na din his ato, palit gyapon sila slot, labing minus usa ka slot regularly. Niya minaw pod sila sa hangyo sa Ginoo. Wa naman gid sila kwarta, na pa man sila cellphone, na sila laptop, ilang gi pamaligya. Niya ang halin ila sa gikuhaan, palit sa silag slot nato. Karon nag-anam-anam na sila ka-recover, na sila nauli na sila sa ilang panimalay nga ilag yun. Niya nakakita na po sila mga ginagmayng opportunities in life. Siya ipadayon lag-ampo pa der, nakoong mo padayon mo anang inyong pagkamanggihatagon, mubunga gid mo. Kay ang Ginoo may nagpili ninyo pagkamanggihatagon, nyag inyo ginang sigihag sunod, siya'y mo pabunga kanato. Matod pagay niya diri, mahingpit ang inyong kalipay. Gilingay mong tupad, ing na magsigig yung kagpalit og slot, ing na no. Duha na ra ba ni kabuk atong slots, no? Na atay is BF DAG para sa atong kumbinto, tag 500 pesos ni per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 21,199 ka slots, na apay 38,801 ka slots nga available. Nya naani siya ay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na pud ta og 17 ka 16 slot challenge. Nya ang atos ang ikaduhang slot mao ang para sa Kapilinya de Fatima katong San Remigio. Part 3 na ni siya, kay ang part 1 katong pag-construct August 8 to October 2, 2021. Mao to'y part 1, 30 million atong gi-raise. Ang part 2 katong pag-consecrate sa Kapilinya, January 19 to March 13, gi-raise nato ang 10 million. Nya karon part 3 ang pag-landscape na ni sa kaning atubangan sa katong main nga chapel. Nya ang grounds na niya gibutangag pillars, nya na ay mga gipang simento, gi-landscape, nindot na ni cost ni siya og 24 million. Nya ang katong atong part 1 og part 2 na amo dito'y sobra nga 13 million gibayad, so 11 na lang
Nya naka-raise po sila from September hangtod karon, hangtod atong 13, naka-raise na po sila mga sa kapilinya og mga 5 million. So 6 million na lang atong tiwason og bayad. Nya as of yesterday, nahalina na punta ani og 91 ka slots. So 5,909 na lang ka slots ang available para sa kapilinya kaning Mother Mary's Healing and Deliverance. Unya 82 ang dito sa kapilinya atong Pizza 13 ni. Unya ang ato dinhi gahapon nahalinan sa tag 9 ka slots. Di ba? So good na tagkahalin. Atong pakpakan ang tanan nga namalit niini. Salamat kayo. Kini siya pagpakita ni nga kita sanga nga connected paspunuan. Kay namunga man niya ang iyang bunga pahimuslan sa atong simbahan. Niya sige pa man sa tagdawat dinis atong investment slot katong DSAP na nasay usa gahapon nga atong nadawat. So 194 ka slots na ang atong DSAP kaning tag 500,000 pesos nga investment slot with 25% interest per annum. So napamudihay wa gamita nga 500,000 ibilin lang sana dinhi ato nang gamiton para sa kalambuan sa simbahan. So lain na sang pakpak para sa mga DSAP investor. Salamat kayo. Kani ginagmay ra ni paghatag, pero dunay requirement si Kristo nga kung gusto kita nga makumpleto gyud ang atong kalipay, ingon siya pagpakamatay gyud. Gilingay mong tupad ing na musangko gyud kas pagpakamatay. Willing ka? Kung medyo okay na kaini mo ang pag-share sa imong kwarta, sa imong mga material things, ngadto sa imong silingan, ngadto sa nanginahanglan, nganhi sa simbahan, dili pa na igo. Pagpakamatay gyud. Mao ni kaning mga apostoles, sila si Matias, nagsige ni sila suroy-suroy ng hatag, nitabang sa mga masakiton, sa mga nanginahanglan, pero ang pinakataas gyud nga ilang gipakita mao gyud ang pagpakamatay. Pinaagi sa paghigugma sa kaaway. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Hatagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Ang lungsod sa Ginoo mga igsoon tuas langit. Nya hatagan siya usa ka lingkuranan. Pasabot kun andam tang mopadayon sa buhat sa mga apostoles sama ni Matias, iyang gipadayon ang buhat nga gisangon ngadtong Judas Iscariote. Nya kita mutabang sa tapagtuman ani, labi na gid sa mga buhat nga gipadayon sa mga santos samang San Vicente Ferrer, perting nindota sa atong kinabuhi hangtod Dios kamatayon. Ug mao na ni ang tinuod nga kaluwasan, mao ni ang tinuod nga kalambuan sa kinabuhi nga mahimotang mabungahon hangtod sa kamatayon. Last na lang lingi sa imong tupad ing na pwede ra gyud ko nimong patyon. Sige na. Di man gina mo patay imong tupad, pero ing na ba na pwede ra gyud ko nimong patyon. Kanindot ana kung mag-practice ta na kay makaatubang unya tagtao nga mo patay gyud. Kana mao na ginang panahon na ang imong gi-practice pareha na bang boxer unsa may praktisan sa boxer sige hagsukmag pansimbag di pa man na mo sokol. Ang coach katong trainer, ang trainer magdadaan ang murag sukmag-sukmagon mura sa kunuhay sila nag sukmagay practice ra na yahuman kada mga sparring mates di man gina maninood pero practice lang na kay kun nindot kayo imong practice inig-abot na gyud sa actual nga kaaway di na ka maglisod.
Muna kamo mga asawa, practice inyong bana pagsulti, dong pwede ragyod ko nimo patyon. Ana. Ang musulti ani okay kayo. Nya mubaos ang bana, mas maayog ako'y imong patyon kay I love you very much. Ana ba? Moabot yung panahon matubang nimo ang kabit sa imong bana. Nya sa may mo isulti. Ha? Di jud ka masuko kay nga naman mauna ni ang kamatayon nga akong gisaad sa akong bana. Di ni mausab ang akong paghigugma, bahalag gaagas akong luha. Ang mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan karon mataghapon dinhi sa atong Flores, nagagas ang iyang luha sa dihang nagtan-aw siya sa iyang anak nga gipatay sa iyang mga katagilungsod. Pero wa gyud mausab ang gugma ni Maria kay iya namang gi-practice daan ang pag-ingon matuman dinhi kanako sumala sa imong kabubuton. Practice. Unsa to? Right practice makes someone perfect. Na ha? Practice lang sa tagpalit og slot. 500 para sa SBF dag, 1,000 para sa MMHD para sa kapilinya nya mahurot ra ning 6,000 nga kapilinya, mahurot ra sa ning 38,000 nga SBF dag. Nya human ana makakita dayon tag malipayon nga katilingban o mabungahon nga kinabuhi. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, gipili sa Dios si Matias nga mahimong apostol alang sa pagpadayon sa misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Uban kaniya, malaumon kitang moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang Espiritu sa kinaadman mugiya sa Santo Papa, si Papa Francisco, ug sa mga kaobispuhan ilabi na diha sa ilang pagpangalagad, isip mga magbalantay sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, magmadasigon diha sa ilang panaad, sa pagpaambit alang sa kaluwasan sa mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga dinhi sa atong katilingban ug sa mga kabanayan, madungagan ang bukasyon sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kababayin-an ug kalalakin-ang gilain alang sa Ginoo, makabaton sa tinuod nga Espiritu ni Jesus, nga mianhi aron mo alagad ug dili aron maoy alagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalina makakita sa kaluwasan sa Dios dito sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios ang imong anak, mipili kanamo. Dawata kining among pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimot
dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalimutan, kay gikan sa imong kamang iatagon, nadawat na mo gininga mong gihalan, ang panumino nga amot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalan sa kalagalaganamo. Daigod ang Diyos, daigod ang Diyos, daigod ang Diyos ang sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong simbahan nga sa dakong pagtahod gipahinungod sa pangilin ni San Matias, pinaagi niini liguna kami tungod sa gahom sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ugto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron gamiton sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, na ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles sama ni San Matias, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amanamu nasa mga langit, pagdaigunang imong ngalan, huwag ka na mo ang imong harian, matuman ang imong Panginoon, hindi sa'yo na mayon sa ang kalanod mo sa mga kadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upang sa'yo kami sa among mga sala. Paingon nga kami nagapasayo sa mga nakasalakan mo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsunod. Hinuluan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. kay harian ang kahulugang himayan hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manhaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ngalan kamu makamundo, lahiusan sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo. Ako kaninyo pakiguban. Ako kaninyo pakiguban. Dala akong kalinaw, Magampo kita. O Ginoo, sa kanunay puna sa Dios nung mga gasa ang imong banay aron pinaagi sa pangama ni San Matias alang kanamo. Imo unta kaming dawaton diha sa kahayag nganha sa paghiapil sa talad sa mga santos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kasantos sa kaugalingon, ang pagkabalaan niya. Mahitabo ra ni kung samas mga apostoles manggihatagon gyud ta kanunay hangtod sa kamatayon. So padayon tagpalit sa atong mga slots, SBF Dag,
San Vicente Ferrer's Parish Daily Abundant Graces nga slot na apay 38,801 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nga naasa ni siya ay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Para ni sa atong kumbinto niya ang ato sang Kapilinya di Fatima, itong atong natukod niya atong 2021-2022 karon na ay phase 2 nga project na pay tiwasonog bayad nga 6 million so namaligya taog Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD nga 6,000 ka slots, tag 1,000 per slot. As of yesterday, nahalina na tag 91 ka slots, 5,909 pa ka slots ang nahibilin. So limited ra ni siya. Nya nga ato sang DSAP padayon tang mudawat kadtong tag 500,000 nga investment slots. Atong pakpakan ang namalit sa atong mga slots. Salamat kay ninyong tanan. Nya ang ato sang kadtong Pentecost Sunday para sa mga charismatic o sa dili sa mga charismatic nga gustong mo apil, pagpalit lang mog ticket 100 pesos niya sa atong opisina or kahana sa mga charismatic leaders niya karong Pentecost Sunday May 19 alauna sa hapon adto ta sa IC3 magtigom praise and worship, mga talks o misa with Bishop Ruben Labajo ato sa nang apilan for enriching our faith. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.